Ugnay man may kayang utang. Ako lang ang kalibangan, be. Abot-an ko di para maluoy. Hala, tingbayad man dahil ako karot. Tay sabi, mangita sa ako ubarta. Hala, kinsa man to? Hala, ang maningilay man dahil na. Wa pa ba ako ibayad na? Matago sa ako. Nak. Kung may mangita na ko, maningil na wala ko. Papa. Ayo. Asa kang tao diri ay. Ani bata. Unsa na yato, Kon? Ay, day. Asa imong mama, day? Nanong si mama man imong pangitaon nga naaman ko. Si mama man imong pangitaon nga naaman. Bitaw, Kon. Nanong si mama man ang imong pangitaon nga naaman me. Pandamay ni bataan eh. Aw, dili ba? Day, kanang nangita ko si mong mama ba kay naon ta ko'y tuyo. Unsa ganay mo toyo, Kol? Paulit-ulit. Unsa ganay mo toyo, Kol? Paulit-ulit. Matay, stiktaan ni bataa. Uy. Day, maningilog ta ko sa utang sa imong mama ba? Damay! Daan ko palagi maningilnig utang! Yapi mo si mama ba ako may ipakon? Ugnay maningil sa'yo utang! Ako lagi galibaran, be! Abot-an ko di para maluoy! Ay, Kol, pasensya dun! Pasensya dun, ha? Wala man gud akong mama diri. Day, asa man day mong mama, day? Nagtubo ng tukol. Nakuhaan na ningil. Ingo, nanilakaw daw siya. Yati gini bayhana oh. Magsigi og pangutang niya pag man dili ka ba lumubayad? Hala, tiil mo gina oh. What? Tiil mo gina ako nakita oh. Nagtagot gini ba? Kadili gini ka pa lumubayad ba? Huwag gini planong mubayad ni. Ayaw, di ba? Papay, nimili ang maningilaya. Papay, nimili ang maningilaya. Pandamay. Klaro jud kay hindi mo bayad ba? Kay dali kay ligay jud. Katago-tago pa jud. Mulakaw na lang ko eh. Klaro man jud kaayo ni ba nga wa gyud ni kwarta ikabayad kay may tago man. Klaro jud kayong tiil oh. Aw, inalay mong mama daya sa sunod nga mulakaw siya. Siguro na ni padala na iyahang tiil. Labis na nasaktan ako. Sula baha kung mulakaw ka daan laan na imuteen. Padaan na ang naimuteen.